Ga, Oh, nga naman. dili ba ka masuko sa usa ka butang nga wa na ko buhata? Ay, dili, oy. Kaya nga naman sukumasan ko, nga waman mo buhata. Sure ka ga? Ay, oo, God. Kaya nga naman di ay. Kuan man gud ga kanang wa man gud ako buhata nga imong gipabuhat na ko kaganiha. Ay, kahanggaw ko na ini mo. Buhata to, ha? Aron di tagalungkuhan sa muliog. Three drinks in the house. Ah! Kau po ini kinabuhiya. Nagsige na ako panlaba. Loto! Maniloy ko kuman pa. May rawag doon ako sweldo. What? Naunsa ka diha? Naapi pa na ay! Ngati manunan kayo! Nagsige ng cellphone! Natural ka mag-cellphone ko. Kay kapoy gikan sa trabaho. Kung gikapoy ka, pahuway god. Total, naman tayo mga anak nga muliho ka ng trabaho una. Kabaw naman sad na mula ba ng atong kamugwang babae ba? Unya, ang muluto! Aw, si Junjun god, ang ikaduha na tong anak. Unya, kinsa may manilig! Ay, wadi kay salik sa to kinamahurang babae. Nga kabaw naman to. Unya, kay tulong naman nga itong mga anak! Kinsa naman yung malihok sa ubang mga trabahon! Nga wamatay katabang! O gusto pa, kinsa naman yung mga tibani mo! O kupuyan kong maayo! Ay, kinsa pa'y lain? Si Kumari god. Three drinks in the house. Ga, derang sukli oh! Nganong gitagaan mo ko ni mong sukli? Nga wa man ta kahatag kwarta. Aw, di ay no? Karan pa man di ko makahinumdom? Kang kumpare man di ituod ni? Three drinks in the house. Ga, mukhaon kag tilapia? Aw, oh, good. Ug naa. Aw, kun mauna, tana! Asa man ta? Sa merkado? Dili, oy! Asa man di ay? Sa kusina? Ay, di pod! Kaya sa man di ay? Aw, asa pa man di ay? Sa kwarto! Doon na di tilapia sa kwarto. Dula, oy! Napagod naman gani! Three drinks in the house. Ayo! Nga na magsigit-singgit man, og mga yo! Wa mo gud ni singgit. Magsigit-singgit man hinoon, nga di man tabungol! Naamoy Xerox dirite? Pila man kasundrox! Xerox ba? Xerox? Sa ipagtuon ni mo sa mong tindahan! Buti ka? Kay na ay detox! Three drinks in the house. Ga! Nga naman! Sabligi ra ba ko gasin? Nga nung ko magpasabli ka kasin! Basin ba o gilumayra ko nimo? Ah, kanang naunga, lumayon! Hilasan may uri ko nimo! Sige na ba? Sabligi na ko gasin. Sablig di mo gusto, ha? Huwata ko niya! Kay sabligan, takagin ang tubig! Three drinks in the house. Ga! Unsay tanaw ni mo sa kong lawas? Sexy na ba kong tanahon? Kukuan kanang oh, pero Unsay pero? nida ko man gud na imong dughan. Ay natural nga mo dako! Kay lima na baya kabuo ka nakatutoy, ane? Unsa koy lima? Nga tulo ra man ang atong mga anak. Ikaw di ay, di ba? Ikaw pat? Aw, upat ra. Ngano gumaingon kag lima? Si kumpare di ay, wadalay kwenta? Three drinks in the house. Naunsa makakagabi igaw eh? Gipanuhot man siguro ka? Nakamata jud ko sa mga otot nga perting ko suga. Mao ba ga? O taon yor. Ay, pasensya jud kay ga. Kayon saon magdi mo ko suga akong utot. Nga doon na may microphone sa kong atubangan. Tuod no? Doon na pa mo pud gani na ipakapin nga duha ka speaker nga lingin? Unya gabi, nangutot man pud lagi ka pagkakadlawon. Ay kuging na gagi panuhot pod ka. Aha? Perti man ganitong kusuga, naglanog-lanog god. Ay, unsaon malagi og di bulanog? Nga ang gigawsan sa kong utot? Dool baya kayo sa kong langob. Three drinks in the house. Hi Ling. Nadungog na ba to nimo akong kantang gi-record nga gisend nako sa imong messenger? Ay, oh! Nadungog jud kaayo! Unya, unsa may kasulti nimo ato? Aw, pwede na jud kay ka mag-cover! Tinuod ka? Ay, oh! Pwede na jud kay ka mag-cover! Sa imong baba! Three drinks in the house. Hi miss. Unsay ato? Pwede ba tikang pakuyaban? Time para god! Sa kadaga mga gwapa din ha, ako pa jud! Nagliso naman gani ko nimo. Sa mga gwapa ba kayo ha? Three drinks in the house.